Hi guys, I'm Cebuano language teacher. I'm here to teach you Cebuano the easiest way possible. You'll learn to speak like a native in the shortest possible time. So like and subscribe. Thank you! Ga, gimingaw ko nimo. Ga, gigugma ko ikaw. Nahigugma ko nimo. Ga, gusto ko mga sawa nimo. Ikaw ang dugay ko ng gipangita. Imo ang akong kasing-kasing. Ganahan ko nimo. Nakagusto ko nimo. Higugmaon ko ikaw hangtod sa adlaw sa akong kamatayon. Palihog, dawata ang akong gugma. Ug hunungan na ang akong pag-antos. Ako gipakataw alang kanimo. Ug ikaw gipakataw alang kanako.